Usa sa mga kandidato pagka-kongresista sa unang distrito, mipasigarbo sa iyang maayong kahimtang sa panglawas. Itandi sa kaatbang niining si incumbent Talisay City Mayor Eduardo Gulyas. Samtang incumbent Vice Mayor Alan Bukaw, mihulagway nga political ploy ang gipasalig sa kaatbang niini nga si kanhi Vice Mayor Attorney Romeo Villarante. Siluan Mirundina sa report. Sa edad nga 72 anyos, mapasigarbuhong gipahibaw ni Pastor Solomon Paypa nga may katakos pa siyang makatunga sa tanang session sa Kongreso ug makapanday og balaod ilabi na alang sa mga mag-uuma. Iyang gibutyag nga una siyang gitanyagan sa Partido Federal ng Pilipinas. Isip usa sa ilang mga kandidato pagkakonsihal sa Dakbayan apan iya kining gibalibaran. Busa last minute na siyang nakaduso sa iyang COC. Mabitaw na last hour tong ako. Unya naka-file kog independente tungod kay di na nila mahabol ang akong kuna sa PFP gikan sa Manila. So they decided and suggested for me to run as independent and be adopted as the candidate from for the party. Si Paypa, kanhi Executive Secretary ni kanhi Mayor Johnny V. De Los Reyes. Busa na sayod siya sa political machinery sa iyang kaatbang nga si incumbent Mayor Eddie Gulyas. Panya na siya sa di na may makinarya niya. Mao man ni maglihok. Di naman kinahanglan nga siya pa mo'y moadto. Whereas kung ako di ko malihok, wala gyud na. At least makakita sila nga ining kausa nga akong gidawat na ay paglaom ang mga kakabo sa atong probinsya. Dilibot ni Paypa nga makasulti og bati batok siyang kaatbang apan iyang gipasalig nga wala siya'y kakulian sa panglawas. Wa man ko ikapakita nga mihuras pa sa first district kay first timer man ko. Pero ang advantage lang siguro kay mas ligon pa ko niya. Mauro na abante. Physically? I'm 72. Physically, I'm still climbing our mountains in the farm. Kaganiha, courtesy call unta si Congressman Gwendolyn Garcia uban siyang vice gubernatorial candidate nga si Daphne Salimbangon apan gikanselar ang kalihukan. Sa text message, gihimakak ni Congressman Samsam Gulyas nga nasakit ang iyang apuhan. Hinungdan nga last minute ang pagkanselar sa kalihukan. Apan gitataw ni ini nga may gitambungang previous commitment si Mayor Eddie Gulyas ug all out ang support nga ihatag sa NP Alayon kang Garcia ug Salimbangon. Sa pikas bahin, si incumbent Talisay City Vice Mayor Alan Bukaw mihangop sa subli nilang panag-atbang ni Attorney Romeo Villarante sa pagka-bisi mayor. Maninguha lang siya, walang midautay. Report lang mis mga tao kung unsa imong nahimo. Paglingkod niya isip bisi mayor, unsa iyang nahimo. Nya ako, musulti lang sad ko. Unsa akong nahimo sud sa duha ka tuig kapin. Si Villarante sa naunang interview mibutyag nga isip usa ka independent candidate andam siyang musuporta ni Congressman Samsam kun kini ang mudaog pagkamayor. Si Villarante ang vice mayor sa Dakbayan sa Talisay niadtong 2013 panahon sa administrasyon ni De Los Reyes. Apan gihulagway ni Bukaw nga usa lang ka political ploy ang pamahayag ni Villarante. Nya kanang moingon tag suporta nindot kay nang moingon tag suporta pero mulingkod gali ta anha na mataw ang atong ambisyon. Luan Mirundina, Balitang Bisdak.